Mitala og 5 ka kaso ang Philippine Red Cross Davao karon tuiga sa mga nagpositibo sa HIV gikan sila mga blood donors. Sumala pa kini na ang pinakaubos nga ihap kumpara sa mga miaging katuigan. Hinuon gipaniguro nila nga dili magamit sa mga nanginahanglang pasyente ang mga dugo nga gikan sa mga pasyenteng duna infectious disease. Nakatutok si Sheila Vergara Rubio. Dili na kuno bag-o sa Philippine Red Cross Davao nga makasinati og positibong kaso sa HIV gikan sa mga donor sa ilang mga bloodletting activity. Sumala ni Rish Abellano sa Red Cross Davao nga dili man pamaagi ang blood donation sa pagtest og HIV apan makadetect kini. Busa, ginapasa nila sa laing ahensya alang sa confirmatory test. Wala usab kuno sila'y katungod nga mopahibalo sa resulta ngadto sa donor. Apan ginaendorso nila kini sa mga NGO ug saktong ahensya nga nagahatag og counseling ug treatment. Napay partner katong Alagad Mindanao, sila ang ato ang gina-endorse nato sa ilahatong mga reactive kay we have to wait also for the results from the RITM sa Manila kay ginapadala nato ang sample for the confirmatory. Sagad kuno sa mga nagpositibo mga lalaki apan aduna usay babae nga donor. Karong tuiga sagad sa mga nagpositibo mga estudyante sa kolehiyo. Dinhi kuno sa Davao City gipahigayon ang bloodletting apan ang uban kanila dili taga Davao. Gipaniguro sa Red Cross Davao nga luwas ang mga dugo nga ilang ginapanghatag sa mga nanginahanglang pasyente. Sanglit gipaagi kini sa tamang proseso. Ginabawal na gid ang pag-operate sa mga commercial blood centers kana mga nagabaligya og dugo unya dili na pud pwede ang pagpalit og dugo sa mga nagabaligya og dugo. One of the major reasons actually kana no ang pagkalat sa sakit. So gina-assure nato ang publiko na ang mga dugo nga gi-donate mo undergo gid na og testing. Dili na siya pwede nga mahimong readily available without testing the blood. So kung ma-detect nato bisan pag nanig na atay ginatawag na false positive, gina-discard gyapon nato na dili nato na gina-make available. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.